Miubos ang presyo sa durian sa Magsaysay Fruit Stand, Davao City, diingikan sa kapin 200 pesos per kilo ni atong miaging tuig. Anaan na kini karon sa 50 ngadto 150 pesos depende sa klase nga paliton. Sa interview sa DXDCR Davao kang Alger Anting, 42 anyos o 20 katuig na nga vendor sa durian, iyang gibutyag nga mi barato ang presyo sa durian tungod season sa pagpamungan ni ini gikan Hulyo hangtod Setyembre, rason nga daghan sab ang supply ni ini. Dugang pa nga nihit ang durian natong 2025 tungod sa nasinating pag-ulan og pipila ni ini gi-export sa mga planta sa China. Apan karon nga season sab sa durian sa Thailand ug Malaysia, napinga kini og gamay lang ang gina-export gawas sa nasod ug mas daghan na ang ilang mabaligya sa lokal. Alang sa aransilyo nga klase sa durian, anaa kini sa 50 pesos per kilo samtang ang D101 ug puyat anaa sa 150 per kilo. Subay ni ini ang giauhag ang katawhan nga mobisita sa Magsaysay fruit stalls ug mopalit sa mga durian nga ilang ginabaligya.